What's up mga cookerists? Another day, another interesting food combination. This time, we have soba and white sauce. Pero kung nabantayan ninyo, ang atong sauce is dili siya white. Kanagong pang snow white nga level white or kinda creamy. It is because nagisa manggudta sa ato ang aromatics gamit ang chili oil imbes na ordinaryo lang nga oil. Our aromatics includes garlic, ginger, and onion. Ato lang na siyang gigisa taman sa ginhawa. Ideally, dapat na ni siya potatoes pero kay no budget show man ta, carrots lang. Nya na busy man tagtanaw TikTok ani sa makadiyot, maong ang ato ang carrots kay napabili na tugdugay sa ato ang homemade chili oil. So ato siyang gigisa na brown na jud siya pag-ayo. And then after ana ato dayang gibutang ang atong 100 grams na chicken meatballs. Aton dayong gisunod ang chicken stock. Mao na ni siya ang stock sa katong whole chicken gani nato nga gi-slice. So mao sad sigurong wala na white jud ni siya despite nga gibut nga nato kanang cream something. Inyo nang makitaan later. Maode ay ning cream nga something nga atong gibutang. Mura ni siya curry roux. Pero instead curry ang flavor, ang naa dinhi is milk and cream nga gi-form into cubes siya. So mo nang naingon ko white sauce ko supposedly white na siya pero na overpower man sa color sa ato ang gigisa nga aromatics ganina maunang semi brown siya. Mura siya lasaw nga tawag ani gravy. Pero dili gravy iyang lasa. Once dibukal na siya pag-ayo, ato dahil na siyang i-flex, tara creamy na siya. And then, ready na ni siya i-serve with our soba. So, plating time! And for our side dish, naaday tay nato with cucumber. Kabantay mo, wala na asin. Tungod kay flavorful na kay nato ang chili oil. Mora na mga higala, mga cookers and everyone. Itadakimasu!